Hi! Padulong na pud mi sa dito sa among bukid. Ang among dala karon aka ng mga needs gid kay sa bukid no. Bukid. So pareha sa Asin. asin, daghan kami asin karon. So asin ang dala, asin, puspuro, dayon Sugar. sugar, Mantika. mantika, tuyo. Toyo. Apoy sabon. Kay kanang among adtuan karon layo kay nagtindahan. So, ano mi? Dol na ta? Wala pa kaadto dito pod? Wala pa pod ko kaadto dito. First time na mo mga adto dito. So, tanaw na to unsa ang naa dito. So mo ni ang among dalan diri no. Subay-subay rin ni sapa permintig paingon dito sa bukid. So kini nga sapa grabe ni kahinlo. Kay gikan gini sa bukid. So nakita ninyo mga kasityo no nga daghan kami karon. Tungod kay gikan gid dito sa mua duhar gid mi ni badat. Then pag-abot namo diri sa Kilapagan nanay mga ginikanan nga gipa ubanan mi silang mga anak. Gipagaydan mi para makatuod mi sa area. Okay, may buntag mga kasityo no. So among dalan karon puro gid sa sapa gid siya among agi-agian. So kani among atuan karon. So kung mag-ulan gid siya maglisod sila lugsong kay mabaha man ang sapa. So nami mga dala sila nga makinahanglanon kay So mao ni ang among dalan dir no. So nangita lang gid mi og dili kay lapok. So maong mas nindot gid nga sapa na lang mag-agi para di na lang gid malapok kay lapok jud kay ang dalan. Dulo na dami. Grabe. Layo yung baklay mga kasityo no. Grabe ka. Lisod lang baklayan kay sige agi-agi ang sapa.
pagka-sityo, no? Abot na dami. May muntag. Laglaag. So mao na ni nga balay among laagan karon. So mo ni nga balay na. So nagla fish pan. Nagla fish pan. Leng-leng. May pamahaw dia. May pamahaw. Okay. So mo ni diri among gilaagan karon. Te, may buntag te. So mo ni among laagan karon no. Layo kayo. So naabot na gid mi. So anami. Lah, tuan mo bisa ni. So muna si ate no. Among bisita diri. Hello. Good morning. Grabe kanindot yun. May pinakanindot sa bukid gid. Saging, oy. So may mga Wala kay saging. nindog ay. Kasi wala problema natin. Anak ko nga laka. Dayon mo dre. So naron haling na si ate diri no. Among gibisita naghaling na siya. Saging akong agon kay. Oh, may pinakanindot yung ang saging. Oh, muna si Kuan. Si Kuya diri no. Bana ni auntie. So, bye-bye gang. Okay. Dala big mga ginagmay ko te. Lagi di naman ginagmay oy, dinagtan naman kaayo ni. Ay, gaka pa nga puro ni mga asin. Wala lang sad ko nga. Dili basin day Kuan. Dai mo palitanan po. Noon sa bagay diri kay sharing naman ko Ang diri. sabon. Kapulo mi nga asin ginahan, asin mo gidaghan. Mugkat kaayo oy. Ayan, may mantika, Ah, may sugar, may tuyo. kana nung sugar kay murag wala na ko. Ay, thank you. Sugar gid ang wala. Ganito tadi. Ginataan nga gabi. With Kalabasa. kalabasa. Naay kalabasa. So lami kay ni siya. Isa ka balde nga sili mo pa dito. Dayon. Suka dayon sili dayon. Isa kalungnik na. Bulad dayon, bulad. Dayon. Saging nara. Dayon suka dayon. Lami kay suka oh. Suka dayon, bulad din sili, saging. Dayon napay sili nga isa ka balde. Nara. So napay kalbasa o gabi nga gigataan. So grabe kalami sa mong panood to gyud. Nakaabot ra gid mo diri no. So mo nami og kaon, mo na kumahaw. So mo na ilang balay. Paingon day mi karon sa falls day. Laagon. So nakadaghan nami karon kay ang uban sa mua silang kuya ug silang auntie nga katong taga diri gid nga mag-anian. So ila may ilaag sa ilahang nindot nga area.